Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 4 sa bulan sa Enero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 1, bersikulo 35 ngadto sa 42. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita diya kang Jesus nga milabay, miingon siya, "Anaa ang nating karnero sa Dios." Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus, og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, "Unsa may inyong gipangita?" Sila mitubag, "Rabay, nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magpuyo, dali ka mo og tanawa ninyo." Mitubag siya, "Mga alas 4 kadto sa hapon." Busa mikuyog sila kaniya, og nakita nila ang ilang gipuy-an, og nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan og mikuyog kang Jesus mao si Andres nga igsuo ni Simon Pedro. Gipangita dayo ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon og giingnan, "Nakita namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo." Og gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Mitutok si Jesus kaniya og miingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan karon nganlan ka nag Cephas nga sa ato pa Pedro." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.